Muli pa yung adlaw nga Miyerkules kaninang tanan, mga igsoon, mga viewers and followers nato. Ang pulong sa Ebanghelyo nga diin kita makapamalandong og makakaton sa kinaraang pulong Cebuano Binisaya kining pulong nga kapamatud-an. Ingon dinhi kapamatud-an ang sayop sa atong isikatawo. Pagmatuod. Ang root word ana og sa Tagalog pa salitang ugat, matuod, of course. Kamatuuran, pamatud-an, matuod, maora na sila. Pag matuod means to prove sa in English pa, prueba sa kinasila. Sama imong prueba. Prueba is di na Bisaya, makaingon o ba Bisaya na. Proof man na sa English. Proof on niya. Ang buhat sa pagmatuod mo na yung proving. Mo na yung pruebahe kunog naabay Ginoo mo yun ato mga igsuon nga di Kristiyano. Pruebahe kuno nga gati narong ka sa imong klase. Prove to me that you are doing well in school. Mga mahatag ka grado na maayo, i-submit nimo na, ipakita. Pamatuod, pagmatuod, buti pasabot nga imong ihatagag ka matuuran nga imong gisulti dili bakak, dili sayop ug naay kapasikaran. Mao nay pagmatuod. You have to prove it. You have to substantiate it in English pa. And you have to validate your claims by, unsa man, adequate evidence nga mag-prove sa veracity sa imong gisulti. Pag matuod. Usahay, mutuod baya kita sa mga fake news sa kalibutan. No, again, sa social media, kinadaghanang balita sa radyo, sa TV, sa newspaper, mga komentaryo nga usahay, di tinuod. Muna magbantay ta. Kinahanglang kapamatud-an nato ang usa ka panghitabo aron dili kita makatampo sa pagkuyanap sa gitawag og fake news or bakak nga mga balita nga way kamatuoran, way kapasikaran. Pamatud-i, pagmatuod, kamatuoran. Sayri ilha ang karaang pulong.